When you hear the rhythm, start to move. Rapolo, Subakan 4! Kano nga battle, kano gabi una! Lalo sa Apollo Sports Bar! Layan sa inyo tayo bar! Yeah, big shoutout sa ato venue, no? Apollo Sports Bar sa tanan na diri karon. Og big shoutout sa Mighty Day. Apollo, Rapolo, The Concept Store. Mga bago na mo release, check na ninyo. Kay para nami kwarta. May na lang ba, no? DJ Kingsley. O shoutout dahil ni Zero MB Day. Ingon siya nga, kuhan ra, traffic ko rin buhol pa sa Cebu. Game! Sa akong wala! Kikan Kiyot Pardo! Pinaon lang nga champion sa Laglagbara! Malangaws para ni Monsito! Usap akong amiga medyo di ba halata. Tapis pa ka sa mangga kung ang mangga malata. Oras di muliho kung muliho kang wala. Kung makasabot sa kong gihimo nga tula. Ila-ila, maunay pinakauna. Di ka makagawas mo. Koya! Sa akong to! Laglagbara 7 champion! Kikan Tapok! Maglangaws para ni Lawrence! Naami amo ayaw sunda, sunda. Naamoy inyo ha di mi kontra. Amo ning pangutan, dugay naman ni namong gisudlan. Pero hantod karon wa pa mi mahutan. Ayaw kahibong anong ingane. Champion versus champion, hindi nga battle day. Pero non-tournament battle bay. Oh, enjoy yun lang tani. Manang Cointos, daw si Lawrence pili niya unang chito. Yo, binata nyo tayo bay. Mana sa mga lang. Game. Enjoy na, enjoy. First round, Munchito. Yo! Yo, chat! Yo! Gipildira ka sa syagit ni Shaido. Okay. Kung si Shaido grade 3 pa sa Rapi ka wala na'y grado. Sa Rapolo, ikaw na lang siguro'y wala na'y garbo. Kamusta na? Ana bayas tata, bagura daw ka na ayos imong parbo. Anong ni battle mga kalargo? NPA ni pero walay kurat, anda makigubat sa inyong kampo. Sa una, kung di ko makakupot og mic, maghilak na ang tuig. Punta karon may tagdira ka makahilak og tubig. Kaysa kataas sa panahon nga nila bay, di na na magsilbi imong utok nga tugig. Awara guday mong kurma o, murarang manungog budot sa bukid. Nakulaan ako paminaw sa inyong agi, sakit na sa akong ulo. Pilit ra ba kay mga bars, mao nang dili masabtan, murag sticker nga way logo. Lami kay kapasulubog puti nga polo, paeskwelahon sa mabolo. Mao ni klase sa mga estudyante nga atngan permi sa gate para bunalan og tubo. Lalang, lami lang kay katripan basta na magtapok nga grupo. Daghan pa ta kay kangay ma-champion Renz, wala ni atik. Di pa champion ka nilang Leo og Tata kay ni promise ka nga dili na kamo gamit. Pero bago rati ka nakitag balik, nagsulo ka sa dakit. Kadlawong dako gipaningot ka pero ana siya tungod ra daw na sa jacket. Nya bugnaw kay imong payog panit. Ano di man mo sundon si Making ha? Hili kaayo og dagkot. Pananaw ganina ko paminaw niya yang pangandoy na iyang nakabot. Palit lang mo sige o kush, bahalag makapakdot. O underdog man gali kaning duwa, tanawa lang niya ang resulta. Kung unsa kakasaba mo paghot. Na pagmasa imong rounds kay imong laway mga lagpot. Yo. Lahi ang rapper nga nangitag kwarta sa rap, dili minimo ma-under. Kay si Winston nag-rapper una nag-vlog, dili parihas ni Beatmaster. Yo, niya ang naong dili pa jud pang rapper. Wala ko'y paki kung sarap si Winston og hero iyang backer. Ikaw, dili kay nana ka fighter.
Wala kay dahon o powder. Nasudlan sad sa pagkayawa kung gin sa tong chito sa una. Sige pagara-gara lang dira para malabayan ti kag chikos nga bunga. Hapakunog suis nga puma. Higta ng bakbag pisi o guma para ikahuman na ning duwa ay gugma si Lawrence sa rap battle. Matog ka na og trauma. Yaw, sa di pagtuuni mo na kuha na ako'y kapareho. Lutuan ka ti kag sisig na ibutang na ko sa platito. Para maglibog kag samot isud na ko sa kanon nga naay panos nga kaldero. Ni ato ti ka pakanon sa gawas ka ng uwan-uwan paog sa libo. Para ikahuman mo kaon Renz, dili na ta amigo. Yaw. Kay makalagot kay katanaon mura ka gangster nga imo. Kung ikay mo gamit sa Rapolo nga t-shirt no, maaan og buy one take one sa timo. Nya, nabiyaan ba ko? Ta, wala man lagi nang ito. Ana ka, daghan ang nagbago. Wala man lagi ko'y nakita. Sunod ha, ayaw nagdagkuti akong kainit kung akong kontra mura naglanay nga kandila. Unsaon ni mo pagkayo kung imong pabelo gibot nga ni Jan Leo og mantika. 50-50 ang resulta murag piso nga gihiwa. Lami kay nakusnito ni mong dila. First runners! Sweet mo na dila mo sa... Yo! Daya ka rin ba ito yung progeneric? Ha? Ang among balay, malakaw ra pa dong Apollo. Mong kada battle, di na kaayo ko excited. Baka wala gana man ang homework, pero promise sir, humanon ko ning gihatag ni mong assignment. Round 1 game! Round 1 game! Abi ko maki mong karir kay nahuman. Tungod wala man may balita. Isa ko sa baguhan pero dili ta pariha. Mubatil ko kada buwan bisag nabuhong na sa Abiba karong sa suporta migauwan na nay munda yung nakita. Pasikatay ra di tanan, pasikatan ti kagbugwak. Pagpayong kumutuang gikan sa langit na ibundak. Pauwanan ti kagbuwan og sa adlaw ti kailungag. Kurarap batil painitay ra na ispangan ato sa impierno na pabunyag. Bisag sa azul pa magduwa kining banga ara kay malamon. Kung naanad ralis tusulupuwa dire klase-klase lay gihaon. Bagyo na nga kung nahimo. Dila kay basta ni taligsik makadugo nero si Chito humanamon kay baka eclipse. Kung ako lay pasultion, sakto rang ambinyo diri na balhin. Pa-Apollo na po ang mission mong sa moon yun ni mang landing. Veteranong walay bilang, dali ra kay saptog ni Veteranong walay bilang, dali ra kay saptog mo retiro. Kung ikaw diri kay since day one, akong baka champion gikan sa zero. Muli champion pinakauna, nyawa ebidensyang nilutaw. May pa mag-rematch mo pinpluma, mga champion nakamuray nakahibaw. Well, talk. Back-to-back champs sa raw siya. Uwa siya gibayas ni pinpluma. Kaso, na-drawing na lang sa hangin. Krabiha din ni Monchito sa napukatuig makang iyakin. Pero ato, gyapon daygon din ato tagaag negatibo. Tinuod sa pinakauna ring nga champion na kurap lang gid ang video. Wa kay video tibok turna. Mo maglisod ko nimo og suwat. Imong titulo akong ibulsa total imong baga champion na kurap. Gamay na lang ang mga wak. Sugat paghawa ninyo sa liga, walay welcome sa battle rap, welcome sa mong era. Sa rankings kabagsak, asik feeling diri nga OJ kung tanaw ninyo niya kay Guards. Tanaw na ko nimo diri kay Rookie. Yan to, Chito. Yaw, fighter na. Yaw. Nag-abot mong 0 imbis sa finals pero dili sa Apollo. Kung usa ko atos mga judge, wala ko ato'y iboto. Kay mautoy duwa nga dapat walay resulta murag kaso ni Pipsi ug Soto. Champion na ka sa photo. Shout out ni Lun pag Rapolo. Inana ko mo piling manok bisag wala makadaog basta mutatak na sa akong ulo. Wala man mi mabahan sa flip top. Dili lang mi parehas ninyo ka-agresibo. Paspas lang jud kay ang picking sa pikas mao nang si Leo og Tata walay laing choice. Kamo na lang ang gipapili nga hero. Pero nga nung tryouts naman mo kutob, buita, wala makay respeto. Kaya abig wala ka yun sa mga generic, imo na lang ipanglabay ilang mga resibo. Inoon,
Unsa may silbi ning mga buang? Wala man gani ko ani madalit. Kami ang mga bagong meta sa una nga wala pa magamit. Wala ka makadungog, kinahanglan pa ba na ako ibalik nga masakit makasama ng kargada kung wala nagibaid? Ayaw na ko kadluka, Renz, andad na kay ko sa talisay o bungo. Last gani sugat na ko white lady tangada, taganaga gihikap na kong buto. Sige daw, Bi, kung isog ka, ibalik daw ka na pulo. Nga ikay ganahan makadaog ka ning duwa pero ang pangutana, kaya pa ba ninila nga maluto? Kahibaw ba ka makairita kay tanaw ni mong tindog? Mura ka gangster nga dili kahibaw mo kripmok. Kung mag-party din is Rapulo, no, ikaw ra siguro mo sayaw nga maglingkod. Inaana, doon na basta masubrahan sa butang ang utok mo aksyon na og binhod. Champion sa champion, mga yawa na silang nag-abot, pero ay sa champion ra ka, pero sa mga yawa wala kay labot. Kung sinabiyaan namin ninyo, amaw, gipambalik ganit ang mugnaog, kay daghang kay ni-chat na ko, nga duwa na daw balik sa Rapulo, kaya mga rapper dito, mura na daw nga baog. Yaw, gihimo ra kag iro nilang tata, mura kag Dalmatian nga gitumtum. Standing ninyo sa duwa, dali ra kaayo pang gubon. Advance na gani kay ko sa una, inyo pa jud kong gukdon, inyo jud kong sukdon. Unya na pagara-garaan ako rin kung imong pahumot dili na pulbos nga Johnson. Isig palabuan na lang sa burit kung kinsa jud ang mas isog. Kung kami kamo paminaw ninyo ang Rapulo makaisbog. Wala mo maikog. Kada tan-aw na ko sa inyong battle ang YouTube tangtangan akong tingog. Kay alingasa kayo paminawo, nagsigi na lang magsyagit. Lami kayo mo paungan og suga, tangtangan og sound, tabunan ng mga sakit. Alimuot na gani kay sa azul, ang uba nagsulo pa jud og jacket. Nagluno naman daw ka. Aha daw, mura lagi gloss pa di mong panit. Mauna, feeling star kay sa Rapulo, mura ramang gani kag parol nga gisangit. Ilis di na imong gamit. Ta, murag sayo pa imong desisyon nga mobalik sa ko sa uno. Relax lang ka diha tan-aw ha. Tagaaran niya ti kag biskwit nga sumo. Kung mabalik ang mga lumads, di kaya ra kay tamo nga magsulo. Old Girls versus New Gen unsa may gusto nimo battle mi si mong lulo. Tabang ni akong gibuhat dili na kailangan og suko. Ayaw ni palapsa si mong dunggan akong gipang sulti Renz para masudlan sa dag-lyrics si mong ulo. Kanto, Lawrence. Well, lipin lang pang oligads. Yo, round to game! Game! Anak ko kanang maayo. Akong kagigil kay nakwaan. Si Rednax akong gipangayo para sa rematch mo tagam. Gitagaan ko gods ni John Leo. Ang nanay Cruz nga gaatangon sa ni Poncio Pilato. Mas gipili ni mong pakyo ng Ginoo kaysa atong kawatan. Gods! Mura na iyang ikapanginambok pero ang yawa dili mahadlok. Wako'y pakian ng gods, oy! Biblia akong idagkot! Natawag ko gods? Kapilingon. Di ba agi nagrespeto akong pagkantsaw? Kung tinuod nuibi ang kinabuhi atong leon siya'y gipaabot na kung mabanhaw, ano idol? Battle tayo minsan. Pasensya na kayog na apil kag kaigo. Pusira kayong haring leon mong giuna na ako iyang iro. Sa mga gods, wa ka na bagay. Si Fangs ang tiksuwat sa Bible. Sa mga gods, wa ka na hanay. Sa rakas, mga disciple. Imong lights, grabe kawak. Akong bars paprisuhan. Imong lights, grabe kawak. Imong lights, grabe kawak. Akong bars paprisuhan. Battle rap, ako ang drugs. Maudi panig, masubraan. Binulto na nga akong butang. Kay kung nabisyo pa ang rap, ako ang tiktaga. Kung asa ka, magkuhaan. Sa illegal, walay alamag. Dalera kay masit up. Ako na'y bahala ni mo og tagak. Imong patayng lawas, mao i-drop. Igor ang 8 side, badibag. Play safe ra kay nagimik. Unsa, dili rectin. Igor ang 8 side, badibag. Play safe ra kay ang gimmick. Unsa, dili rekta niya ang drugs. Muni creative pa ka generic. Di ta pwede mag-amigo. Kay sa atong edad, mura na tika dito, maikukumbalik balikasun, tika munchito, kayawa, mas tiguwang bakan dyan, Leo. Mukhang bakrag, walay mahimo. Ihaon pag-uppercut. Tinuod gahi, gides munchito, isa kadikada ng panchimbag. O na po katuig ng panchimbag.
Pero buhi ka po na gol. Lisod kayo ni Patyon, mas immortal pa ng tanggol. Di ba mo na imong ganahan? Kanang workshop po na kontra. Di lang kay tuklaw imong dangatan, di pahit lagi sa kubra. Ang kahintang delikado kung katuog ni Bahar. Isa ka buwan gitrabaho para Patyon ng feeling star. Dili madalak sindikato batong natagak gikan sa Mars. Bisan paog si El Chapo. Dili kataka sa kong bars. Nasaan, Chito? Yo! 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 Kung magtanaw ko si mong may day no, lami kaayo mo pantukon. Taga Mandawi mo do, pero mura mo taga Carbon. Kana galing makatang sa Carbon, kumusakay ba ka og e-bike? Kana galing pugsun ka padung Pasig, bisag padung ka sa seaside. Kung mapagawas pa gani kag music, idritso ko nag-dislike. Feeling hip hop. Feeling hip hop ang mga sanina, pinalit ra ba ya sa Best Buy? Mauna, mag-rapper man good, bisag ang naong pang Westlife. Di ni magsilbi na kong mga buwang. Nagsunod ra ni sa akong agi. Mga nisugat na kong nga iho sa una. Wala man lang gani ko masamdi o grabe. Giila ninyo nga big fish si Mista. Sige daw, ipagawas na. Kay himuon ko nag-isda nga gapi. Niya para panington ko ikaon, isuba ko na siniga nga gabi. Niya tanawa lang niya ninyo si Mista sa CR. Kahuman kong mahimo na siya tai. Ciao. Yo. Yo. Wala na ako gisayang ang mga oras para makaduwa ko og balik. Abi na kung man ako niloko. Naapamantay ni Apas nga adik. Upas na bakhan niya akong mga linya. Pwede pa man di ay ni magamit. Atay kay Chito no kung mga libak takot gahapon kay damage. Yo. Sige usapan ang bagong meta. Kung ara ka mas maayo. Kay kung musud ka sa kong planeta, di pang-usab na kung mga bago. Di na kailangan yung pruweba kung ginsajud ang mas lang to. Kay kung walay na bago sa inyong mga pananaw, mga karaang Ginoo ra gihapon ang musal to. Nawagtangan ko og gana dili sa ingon nga wala na ko'y time. Kay kinsa may ganahan maminaw na inyong mga bars. Kay kinsa may ganahan maminaw na inyong mga linya kung inyong mga bars wala sad sa rhyme. Kung wala ka mangitag rason nga muundang rents, mauna ni ang sign. Mao na ayaw pasikati ani mong mga linya nga dili makaon. Kada duwa na ko sa Rapolo, naa na si mga bag-o nga makaton. Dapat inana mo duwa busog ang mananaw bisag dili nimo pakanon. Mao nang wala di sud imong uto kahimuon man gud nimog sudan ang kanton. Yo. Kinsa ganito nakapildi na ko pag last year? Si Mike, wala man gani ko'y tatsa ato sa Bukton. Pasalamat siya, girespetaran ako siya, kinaaan ako siya taga Mormons. Niya, babae pa dyan daw itong hormones. Yaw. Yaw. Nabiyaan magpila ka tuig. Abang nga duwa, wala na mausban. Okay ra nagmawalag pila ka tuig basta akong plano karon mubalik ko nga mas kusgan. Basin gali mo nga wan ra ka. Ikatog sa nagbalik si mong unlan. Yo. Yo, tap. Nasaan, Lawrence? Dugay kayong pahuway ba? Chukya pun. Toyo. Buwang nga eh. Ditano na yun. Iyang kanta na Bisaya. Perme na kong i-sound trip unya ako pag yung i-loudspeak. Pero sukad na katon ko og rap imong suwat, grabe makabad trip. Imong linya dili masabtan na muraba og si Mista. Mo na iyang giingon katong sa MP3 iyang kontra. Di ba grabe ka gara, palpak ang kantang gigama. Ikaw proud ra ka na Bisaya, si Mista ika proud sa Bisaya. Mura to imong gipangandam. Isa ka buwan nimong gi-practice. Si Mista dili masabtan na bili ka kasabot og English. Bisaya ra kay ang kanta ninyo na Bisaya.
Napay music video. Bisaya ra kayo ang kanta ninyo na Bisaya. Napay music video muraga jogging. Pero mas Bisaya tong kanta nila ni Rampage. Background silang imbi puro saging. Atay ani niya is chuchuk duklon ni karon. Emo mga achievements kay ubos. Dili angay ikalipay tinuod na lagi kay million views pero tungod raman pod to ni GI. Iya mga nakontra. GI dalang dapad. Cloud9 og loko. Seryoso? Mong sa views na kahit kanahan. Iya mga nakontra puro joker sa Rapolo pero iyang karir nahimo og katawanan. Una poker paninduha. Abi ko mag-alas ng gisaksak ni mo na bara. Nya puro joker day mo na kontra. Ano magkaskas makugbaraha. O nasugal pa ang Rapolo, ikaw pirmi ang pildihan. Ikaw manuntay na ay trono niya sa joker na kabilang. Ako, champion pag naging tuig. O niya sa first round ra kay napildi. Ang potential kay nausik, tungod sa flip top ra kay napildi. Napagaw ko ang sa tubig, maong kang Shaido pod kay napildi. Pero karon di ko palupig kay ako anirong kadaugan. O katulo ko napildi. Unya ang rhyme ba na sa bod? Giputol ra na ako mga pildi kay kaybaw kung wani chance ang mudaog. Ay kung ingnan ninyo nga taghap. All 3 rounds ni nagripuhan. Sa iya mga kuwang ako'y nidagdag di na kailangan abunuhan. Ikaw na po diri ang malaglag. Ay lagi palabis ka suko, resulta na ang imong ka-high blood na habuaan kag dugo. Kini tagalumats walay paingnan. Sa kong lugar pa naabot. Kini tagalumad na po'y gi-welcome aning lumat taga-tabok. Naras tabok waray kurat. Tungo dali ra kang tultulon. Ikaw magpabilin ra kang lumad akong level pa dumuduom. Sa mga wakaila. Ako di ay si Lawrence gikan sa tabok pero dili ko ni palagngod. O sa Rapolo, tigbantay ra kog entrance pero karon gipildi na nako ang kinaunahan ninyo na champion. Time, Lawrence versus Mochito, mabagal na malibay! Salamat tol. Rapolo, Subangan 4! Kaya battle ka nagabi una! Mochito versus Lawrence, magbagal na malibay! Yeah. Judges decision 5-0 para ni Lawrence. Challenge Mochito. Pinaka-idol ako sa una. Makakilig kay nagkontra mi katilaw kasi ang lines ba. Fighter. Judges. Yo, Shaido, akong iboto si Lawrence all 3 rounds kay murapan na ni bago si Mochito. So, all 3 rounds, ibotan si Lawrence kay step up siya sa kanilang rounds. All 3 rounds, Lawrence. Shout out Japan kang idol Mochito, isa sa mga ihanga sa mga bago karon. So, shout out. Pero Lawrence akong iboto. Yo, Mr. Lefty, shout out yung Unbounded Mind sa shirt. So, ang ibotan si Lawrence, give-base na per round. So, first round, Chito, mas effective yung style na mas simple pero kanang makakuha yung reaction. 2, medyo tabla siya pero nako. Tabla dyan eh, tabla. Kay Lawrence medyo nakabawi siya sa 2. Sa 3, maara dyan ang deciding factor kay na-choke si Chito, sayang. Pero overall lang mas para nako mas effective ang Chito. Pero sa kanang battle, Lawrence. Lawrence versus Mochito para nako may mga style clash, mas battle ang dala ni Lawrence. Old school na style ni Mochito, yes, pinagkan sa kapatid sa una. Pero battle wise, ano nga gihatag ko Lawrence. Toronto mas nadripan ako ang Mochito, gihatag niya round 3. Na-starter naman si Mochito, Lawrence. Kahit po, so 1-3 Lawrence, 2 Mochito. Lucas, Proud, all 3 rounds gihatag na ko ni Lawrence sa round 1 kay equal ang punchline counts pero mas agad notable nga line si Lawrence para nako yung sa round 2 kay 1 mas straight na ko ang material nga gamit ni Lawrence nga sa round 3 kay na-choke man si Mochito though effective yung mga one-liners pero si Lawrence consistent sa performance so all 3 rounds gihatag na ko props niya. Ang iboto 3 rounds si Lawrence. Effective ang jokes ni Mochito. Para pang isang
style pero mas epektibo kang Lawrence bars. Katong nantayan ni sa round 3 bahay ni Mista. So Lawrence in cheat.